guys, good morning. Pagkakaroon guys, ari ita diri sa may tunga-tunga sa suba guys. Kay ari ta mutagbo nila ni Mister kay hunas man diri sa taliwa sa suba guys. Dili na makatapon ang mga sakayan dito padung sa ibabaw. So manabo na lang ko diri sa tunga-tunga. Nagsingambot ang mga mananagat ani guys. Ang akong anak nga si Alvin og si Aladdin og si Bert may unang niabot guys. Mainit ang panahon guys, so ambot og naaba ni dagom uwan kay murag panagom guys. Pero sayo pa ni sa kabuntagon basig mawara ning maong dagom. Isod po kayo og muuwan mo baha niya taning tunga-tunga sa may suba. Linaw kayong dagat guys. Timailhan nga duna joy isda ning among lugar karon. Daghang bulinaw aning Valencia karon guys. Kabo. Lang si Tiger biog asa tato apod manabo po si kini akong iro guys, manabo po. Atong subayon ang isda ni Mister kung makabaligya basid siya. Hala. Wow, mo ni isang isda guys. Gamay ra hinoon pero makabaw-baw pagpaon. Wait, ako nang ikog. Ako nang ikog. At least wa masero. Ikog. Ilan taon niya yung anak guys, o niuli na ba ang usa? Kay tuluran man ni sila nanagat. Kung ato ko makita ang dapit nila ni Ma'am Amy guys. Muna ilahang dapit. Malang taroy no nila Ma'am Amy guys, pero hilang ra po kumuatos ila. Nadyo siya luyos munisipyo ka Pujo. Aning dapita guys, kanang green munisipyo naman ha. Namawag na po do. Nagsingabot na si Alvin ani guys, ang ako ang anak. Ato kung tanaw niyang isda og unsay makuha. Ha? Sa piliw mo ay baud-baud tingali ka ng bangkuan sa ilang pambot tingali, pero ito sa unag jutay guys kay linaw man lamtap ang dagat. Kapit sa may piliw tingali kay gahunas man mo tingali baud-baud ginagmay murag aon-aon na nis ng nagan nga mga pambot guys. Si Mister kauna-una aning yan nila magpunduhan kung nang sakayan aning tunga-tunga kay kung dadyungan lagi layo na musangad dyan ng iyahang pala munang gaplano siya yan nila magpunduhan ng maong sakayan. Anong labasiro mo pa ipapag-abot guys? Waman diha iyang tatay si dyan na lang kunoy mang labas. Uy!
Yab-yab bang ko noon sa'y kuha. Yung? Mangsi? Oo. Ha? Makikita mo kung ganyan. Kami alto parang alam mo. Jampor man? Ha? Jampor ah. People pagod. Mo. Pait. Simong utot. Oh. Jampa. Jampa kita duna ni katambak ani ba? Simong inang katambak lagi. Ada resep? Kilo. Na isdang Aladdin ato doy? Why isda ato? Ya lagi bit-bit lagi. Oh, Ah. di may isda niya gabi eh. Arpres. Uy kay ang tangan. Galuwi karon ni. Oo. Yampaw. Yampaw. Grabe pa ka pambaka ba. Kahila mo to. Lah katam. Nice. Lebih jalan ba? Ada. Ha? Ada. Mengajuk ra ba ng kuan ba? Ha? Mengajuk ng Ako na size ha? Mengajuk mo ng sila ka na Kadkad. kad-kad oh. Mengajuk na sila kad-kad. Sampai palugdang. Butangay palugdang aron. Bugat. Oh, paras Ginoo dito usa ba? Ginoo. Ito, ito usa paras Ginoo. Sama. Report. Karan no. Ulo report. Woi. Sarang mo ba? 1 pot na. Ulo 1 pot eh. Karang sa kilo na. 1 pot na laman na. Inuso na. Bawo. Patay mura mo mabankrupt magkakita magkagusto yo. Hanap ng ilang kuan anak kanang kaingon bita po kog report kuno lang ibis kay gidogangan no. Hanap ni 1 pot maninon. Lapas. Pila? Ulo 1 pot. Ano 1/4? Alvin, Alan.